Kapin na po na ang kaso sa leptospirosis sa Talisay City. Kini matud pa ni Mayor Samsam Gulyas subay siyang pagbisita sa haya ni Jerwin Carl Abellana, ang 27 anyos nga molupyo sa barangay Kansohong, Talisay City, kinsa mitaliwan tungod sa sakit nga leptospirosis. Actually 39,000 individuals na nataga na tog tambal. Giaad pag yun nag-add pag yun more medicine karon, but it's sad that this has happened. I think we should more on we have to increase awareness of what's happening, especially with lepto. Matud pa siyang kapuyo nga si Verna, misung sa baha si Jerwin human sa pag-igo ni Bagyong Tino. Apan, pipila ka adlaw ang milabay, diha na migawas ang mga simptomas sa iyang sakit. Mahog siya nga 2 days ra ang fever, joint pain ug suka, and then red eyes. Nada siya sa ospital pero severe na mi. Naguba na mong kidney. Ang ako lang kay pag human magud niya ubog sa kanang baha, gitagaan ako siya og tambal. Yang tambal wala man niya giinom. Gikan lang lagi miglalis ato. So ang gikonsul niya sa kuha kay sakto daw ko permi. So, karon daw panahon na dili daw ko sakto. So, dili niya imno ng tambal. Kaya wala daw siya samad. Aso ni Doc Ray Bautista, pangu sa Talisay City Health Office, nga bisan pa man nga walay samad ang usa ka tawo, posible gihapong mataptan og leptospirosis. Di na ito mag-need nga ito, no? Mutik na lang tadaan. Kibaw man ta nga nabahaan ta. Nabahaan ka, nabasa ka. Or may chance ka mabasa ka. Or bisag wala ng baha, nagsige gihapon kag tunog-tunog sa baha, inom na lang. Ayan na lang paghuwat nga may symptom ka. Bisan paghuwat pa'y samad, ma'am. Kaya ang kanang may samad, mao na sila dapat yun mo inom. High risk na sila. Usa ka anak nga nagpangidaron og 7 anyos ang nabiyaan ni Jerwin. Ug bisan pa sa kasubo nga gibati, si Verna mismo ang nag-makeup ni Jerwin human kini giimbalsamar. Nag-uul kay ko kay wala ko nag-expect nga inani ang mahitabo sa mua bitaw kay pag-ura masugod mi nga nagka-uyon, kay dugay sa kay ming nagkalalis, imbes nagpinasaylo ay naunta mi ano ba. So shocking kay siya sa kuha o sa among bata. If inani nga kanang wala na siya, mag-disujud ko. Like, uko kabalo asa ko magkuan sa una ko akong among batang laki. Misaad ang Talisay City Government sa paghatag og financial assistance sa pamilya. Base sa datos sa Talisay City, mukabat na sa kapin 120,000 ka doxycycline nga tambal ang ilang naapod-apod sa sobra 45,000 ka mga molupyo sa Talisay City. Gani ato sab naabtan si Stella nga mibisita sa City Health Office aron mangayo og tambal. Nagpa-inject may anti-tetanus kay naamang ko'y samad niya. Nangayo sa big tambal para sa leptospirosis. Kung wala raman ta ko ato niya pagkita na ko sa balita nga naanay daghan nga na kuan sa leptospirosis mo to dali ko ari. Labi nagi panghilantan ni mamba. Apan gawas sa leptospirosis, doon na napoy laing mga sakit nga nitumaw sa ilang syudad, ilabi na sa mga evacuation centers. We are monitoring an increase in respiratory infections, kanang mga gipangubog, gipangilantan. It's simply because of the proximity of people in a close environment. Naa sila sa sulod sa evacuation center, labi na mga bata, low resistance, gipangubo, panghilantan, but we're dealing with it. Naatay mga medical personnel nga regularly visiting all the evacuation centers. Sa atong pagbisita sa Talisay Sports Academy Center, atong naabtan ang kahimtang sa mga evacuees nga nawad-an og mga panimay tungod sa bagyo. Agwanta na tani, maura man nato kahimtang. Naramay kaon, hinabang ginagmay. Igang lang kayo no. May lain kakwat ng stayhan. Dere raman jud. Ato sab naabtan si Chanely nga bisan nawagtangan og panimay, padayon lang gihapon sa ilang negosyo sa paglaog puso, kuyog iyang inahan sulod sa evacuation center. Ug atong namatikdan ang gibitay nga graduation photo ni Chanely nga matud pa mauna lang ang nahabilin sa ilang panimay human sa bagyo. Human ni amo panginabuhian. Diri man ko nga nakahuman og eskwela tungod ani. Nabilin magyud na sa mo, ma'am. Pag uli na mo dito, mauna na siya nagbitay sa mong bongbong. Sa kadaghan nga ka ng mga picture frame na mo. Nangatagot siya sa lapok niya, kanako kay nagpabilin yun na siya nga kuan. May na nakahuman jud ko, maka-work na ko, makatarong na. Kung moagi man gani, balik ang ingani, bako lang, or di man gyud ta kaingon nga kuan. Is nana ko'y ma-help sa akong parents. Among balay, wala na mi balay. Kaya wala may lain pangita, maora man jud ni. Padayon na, bahalag, laban ng yapon. Kini si Queenie Holigon, alang sa MyTV, Cebu.